Andam na bang tanan? Mga katauhan sa Diyos. Malipayan bang tanan? Amen. So, glory to God, no? Una sa tanan, salamat ko pag-ayo. No? Padayon ta nagsupport sa bulaton. Padayon mo nagpaluyo. Amen. Nga mingon ng Ginoo. Daghan ang mga tinawag, pero jutay lang ang gipili. No? Bulahan ta, nga mi anitan na dapita, nagpadayon ta pagsimbag sa ispatog kamatuoran. No? Di ta masinas mga gawas nga relax lang. Doon dako na itong opportunity kanato, nagapadayon ta paglagad Ginoo. Palakpakan ng Ginoo, be. Glory to God. Hallelujah. So, ang atong topic karon, who will enter the kingdom of heaven? Kinsa to makasulod daw sa gingharian sa langit. So, bot pasabot dahil nunay di kasulod. Og naasay makasulod. Og naasay hapit misulod. Nawala, tulor mo na. Namiingon nga, ayaw pasubra diha, halos mo puyo na magagsimbahan, basi manubra ka. Okay lang ng manubra, kaysa makulang. Kaya kung manubra manggod, kung matagak na, pasok lang gihapon. So, mo na kalainan. No, mas gwapo gining manubra, mas gwapo gining super spiritual, kaysa karnal. Ang karnal, manggod ibot pasabot, sa Ingles Biblia, init-init, bugnaw-bugnaw, iluwa ko ikaw. Bot pasabot, abot simbahan, grabe ka mo praise and worship, grabe ka mamuhat. So deep inside sa gawas ka, dili makita kay Kristo. Bot pasabot, mahimo kang stagnant. Kung sa tanong pa na, o sige tawagan ng tanong ng bonsai, dili mo tubo. No? Mugamot tuod, pero di ko tubo, mugamot sa sigig lingkod. No? So mo no, who will enter the kingdom of heaven? Kinsa tong makasulod sa gingharian sa langit. No, sometimes ang atong wali diri no hait-hait yun kay ngano man akong una as a pastor god naguna-una jud og accountability. Kasabot ni si accountability. Tulubagon mo na ako ba? Once Kristohanon ka maghuna kag accountability na di ang responsibility. Murag pamilya god nga kung bago kang minyo, kung ikaw bago kang minyo, dapat na kay plano. Dili ingon nga makakaon sa tulok adlaw, okay na. Na may snacks. Kinahanglan mo pundo jud ka kay responsibility na nimo. Hantod ang imong pamilya, maayo ang dagan. Imong anak mapa-eskwela nimo, although pait, pero matingala ka mahimong professional, kay mahimo kang responsibility. Yun na ang pagdalag simbahan, dapat as a pastor, mahimo kang responsibility sa imong mga attendants sa church nga sigurado makasulod sa langit. Palakpakan ng Ginoo. So karon, atong makita karon, no, naman di kasulod og makasulod og hapit kasulod. So illustration daw Bill. Katong 12 disciple. Amen. Kaon nato ni. So, mo ni. Atong makita ang mga disciple, dosi sila ka buok ang gitawag sa Ginoo. Ang sigurado makasulod ang 11. Amot lang si Judas, di mo pwede mag-judge. Kaya mo man nagbaligya sa Ginoo. Mo man gibaligya niyang Ginoo para makakwalta siya palit niya yuta. Bukatong yuta iyang gipalit dito siya namatay. Di pwede mag-judge ta ha. So mo ni sigurado ni mga tawhana makasulod sang light. Kaya naman, ang ilang kinabuhi gihalad. Gitugutan na lang nila ito, mabugtuan sila kinabuhi tungod sa pangalagad sa Ginoo. So ang atong church diri, no, nagapattern ta sa gipangbuhat sa mga disciple kanito. Mabito atong wali hait kay nga naman nakapattern man ka. Jesus Christ o ang mga disciple, dili to sila mamatay, unta, kung ang ilang mga preaching, dili maka-insulto sa tao. O di sila mabunog, ibartolina, bunalan, patyon, kung ilang word, magula silang baba, dili maka-upin sa tao. Makahiubo sa tao. So, isgutan nato, unsay mga reason silang kamatayon. Una, si Jesus Christ itong isgutan.
Jesus' death on the cross, which is called Calvary. There they crucified him in Jerusalem. Namatay siya sa lugar sa Calvary dito sa Jerusalem. Sige. Sige. Kansa ka ng commercial break. Nawala man daw, commercial break. Peter crucified upside down dito sa Roma. Si Peter daw, gilansang dito sa lugar sa Roma. Unsa man, iyang ulo nasa baba. Ubos, kita. Wala lagi da. Direktor. Sige pa, direktor. Ulo. Wana. Kuyawan mo ko yung direktor. Uy. Stress mong kaayo. Wa mong gisweldo god. Di man ta kakasaba, wa may sweldo, voluntary man. Puro man ta voluntary di. Ako voluntary gi ko diri. Namalit kog materialis, ang resibo pa na ko nahatag ginaming, ang paripan ko. Akong gipamalit, wa pa naripan ba? Magparipan pa ko, ini kay mo manikasir. Mao ko mahatag sa shoot man gud. Sa muna, si Peter gilansang unsa na pinatuwad unsa na iyang ulo na susilong. Mo na unsa hinungdan? Tungod sa wali. Tungod sa preaching. Next, si Andro. Ako nang interpret na para masabtan gyud. Gibunalan og gilabay in town. Wala gihimog ka ng sakto nga burial ba? Gisalvage. Asa ka ni gilabay, no? Dito sa Patras in Western Greece. Dito sa Greece. Dako siyang naabtan yun yung lugar. Sa dihang, giaksyonan silang patay sa dihang mga Jewish people, ang mga Hudyo, di mo dawat silang preaching, nangato sa silabang lugar. Dito, nadawat ang word of God, pero gipamatay sila sa mga, dito, mga balao dito, kasupak. Nagdalas pang gobyerno. Si James, son of Zebedee, gipatay siya, pinagi sa espada. Acts chapter 12 verse 1 up to 9 mo na yung story. Sa Judea nga lugar. Philip, the first of Jesus' disciple, kuyawan mo ko ng jubil, wala na may mo extra. Philip, the first Jesus' disciples, where he was is called pinalo. Gilabay sa prisuhan, pagkahuman, gilabay, gibaltulina. Bunuoga dyan, gilansang siya dito sa Egyptian city of Heliopolis. Muni sa may reason nga gipangkuan nila, tungod lagi nagwali sa word of God, nga makalain sa tao. Bartolome, gibunalan, gilansang. Tapos, naingon sa skinless, gipanitan siya nga buhi, giputan niyang liog dito dapit sa Russia. Derbent, Azerbaijan, Russia. Dito sa lugar sa Russia. Doon sa Russia. Dito lugar nga sa Russia. Manis Bartolome na tabo. Gipanitan, ang iyang samtang buhi pa sa kita. Grabig tsabaw, hilak siya diyan, no? Ipatay sa mga to. Grabe, binuangan nyo sa ginsakto. Matungod sa nagwali sa pulong sa Diyos. Si Thomas, unsa man na, gipadagan siya o gibangkaw in town. Nauso din na sunang panahon din, ba akong luluso na bangkaw sa una, maglagot to, bangkaw niyang mga po, di sa mga ego, taman saging padong. Nauso tinod yun na ba, naras Biblia din, no? Kiat kaya na ako maigsoon, dagan-dagan, kag bangkaw, pag to asaging igo di maigo mahawad kay mo pa akong mga parintin ako mga hyper. Patay sa dito sa Greece sa India. Greece and India. Itong itabo na. Si Matthew, sa kataong tax collector, hayahin na unta iyang kahimtang. Pwede na siya maglingkod-lingkod, sitting pretty, paabot na las kayang kamatayon matiguang. Karon gidunggab siya tungod kay iyang giangnan ng hari, immoral ka, mali na ang ginabuhat nimo, gintudlo ba, criticize. Sa kitabo, gidunggab siya sa mga tao. Ano man, grabe ka dasig.
Gusto niya nga as a hari ka, good example ka. Iya man gi-rebuke. Di patay. Inana ang kadasig ang mga 12 disciple, ang 11 ka disciple. Layo ra ta kaayo in taon. Pinatyanay man gyud. Kita no, kumusta ka atong kadasig no? Pag malain ka kay brother, ka sister, kay pastor, di na ka musimba. Okay lang musimba kag laing simba, di pa jud ka musimba. Kay nahiubos ka. No. Si kuan, James gapon daw may James, no, son of Alpasius. Gibunalan og gibato o gipersecute hantod na matay. Nagwali siya sa mga tao, kumbaga nag-outreach, nagwali sa kadalanan, gibato siya. Grabe siya, no? Karon mo outreach lang ta karon pag ulan nun gani, uy ulan man, sinud lang ta kay ulan man. Base man sa COVID. Ano man ang mga tao karon. Grabe sa una ka on fire ang mga disciple. Si Thaddeus, he was crucified at Edessa, the name of cities in both Turkey and Greece. Gilansang sa krus. Manis Thaddeus. Usay sometimes kining 12 disciple ato nahibawa na si John, si Matthew, si Apostol Paul. Ang uban wa juta kaila, mismo ako di na ko memorize ng 12 apostolis. Muni si Thaddeus no gilansang sa krus dito sa lugar sa Turkey. No? Simon Peter, the Akanite, Akka, the Zealot. Simon preached in the Mauritania on the west coast of Africa and then went to England where he was crucified. Sa dami ato na sa England, dito sa gilansang sa cross. Si Simon Peter, itong mananagat. Si Judas Iscariot, 30 pieces of silver, Judas Iscariot died in the field called Hakeldama dito sa Jerusalem. So, naghimo sa initiative din taon, na konsensya siya, naghikog din taon siya. So, manin mahitabo sa mga 12 disciple. So, sa ako lang opinion, ang 11 sigurado, ambot lang ni si Kuan, si Judas. Muna karon nga, atong wali kay nag-pattern man ta diha sa Acts. Ang Acts it means diha namuhat ang mga 12 disciples. Sa diha nagbilin si Jesus Christ before siya gibayaw sa langit, nagbilin sa unsay buhaton sa mga disciple dahil nitabo sa Acts. So kung interesado kang basag Biblia, basa ang Acts para makabatong kag makonsensya ka maghimo kag di maayo. Kay namay nag-una pas imuha. Dapat mo pattern ta diha. Sumala pa dire 2 Timothy chapter 4 verse 7 ato sa 8. Sumala pa no. Gihimo ko kutob Bible verse, Bible. Kita na. 2 Timothy chapter 4 verse 7 ato sa 8. Tapari daw, kisa mo tapari ni Jubil, tapari, kisa mo pag-remind ni Jubil kay makalimot. 2 Timothy chapter 4 verse 7 ato sa 8. Nana? Timothy 4 7 to 8. Oh, kana. Hantod sa 8 ha, 7 ha. Sige. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pakiglumba og natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang pungpurong sa pagkamatarong nga niadtong unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghukom og kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot siyang pagpadayag. Idukos ang ulo magampo ko. Father God, in Jesus' name, karong kabuntagon, Lord, ang ginalip up da kanimo ang imong trono uban sa grasya. Lord, ang ginaprida kanimo, Lord, ika magig-uban sa panimbahon. Ang ginaampo, Lord, ang imong anointing, Lord, mo dagay-day digikan sa pulpito, hantod sa mga tender sa simbahan. Lord, amri among kasing-kasing among unahuna, lakip ang imong ubos nga alagad, tagiw kaalam, Lord, sa pagsabot si mong pulong. Ang ginaangkon, Lord, wala ko'y mahimog, wala ikaw. Tabangi ko, Lord, kaming tanan dining dapita nga masabtan niyo namo ang imong kabuton sa pagtinud-anay sa pagpalagad kan mo sa pangalan ni Jesus amang katawan sa Dios maingog. Amen. Glory. Sumala pa no. Ang atong pagpangalagad susama sa atleta. Atleta, it means athlete. Sa eskwelahan pwede ka mahimong scholar tungod lang sa imong talent
Tayo mo yung ka nga mayo ka mo mamaksing, pwede ka may mong iskalar. Pwede ka lumba dagan, pwede na. Sa pailay na, gymnastic ambak-ambak. Pwede na, tanan. Spaktakraw na tanan diha. Pwede ka may mong iskalar, kung mahimo kang iskalar. Siyempre, ang naghimo magag-ipot, ang eskwelahan mo balo sad ana. Hanto ng uban nga humag-eskwela tungod sa scholar, gikan sa eskwelahan. Lahi isa ng scholar sa mga academic ng mga bright. Kung ikaw sa nga tama-tama sa di mo unahuna, dili sad bright, di sad bulok, kung dili ka nang average lang ba, pwede ka kanang imong talent ipagamit nimo diha sa eskwelahan, makakuha kag scholarship. Diskaltis kinabuhi. So, sumala pa diri, akong gibasa ganiha, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pakiglumba og natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang pungpurong-purong sa pagkamatarong nga niadtong adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghukom og kini kanako lamang kundi satan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Amen. So kasagaran sa Davao diri no gitawag nila Titans triathlete kana galing maglangoy. Langoy ka, human paglangoy nimo, bisikleta ka, human dagan. Mo nang usok karon tapos mag-invest pa sila og 15,000 sa entrance. Maghago sila. Akong gipangitana akong kaila, kakapoy ba ana mo dagan pa, mo bayad pa kag 15,000. Di daw nila mabayaran ang kalipay sa dang mudaog sila. Ano ilang pa reason? Nasa uban na maxing no, mumatag kadlawon, magdagandagan alas 2, alas 4 magdagandagan, mahuman sila alas 6, alas 7. Pagkahuman, pagkalauna sa udto, mudahagan na sad, mahuman og alas 3, alas 5. Ngano man? Kay ang cardio sa boxing manggod, kadlawon kinahanglan ang cardio, bugnaw. Pagkalauna sad, mudagan sila, gusto sila init para ilang cardio daw, di basta-basta kung mamaxing daw ka panahon nga ting init, panahon ting bugnaw, okay ang imong, di may piktuhan ang imong physical. Mabitaw ang boxer nato dis Davao, no, as Jinsan sila Pacquiao o taga Manila, mga sikat nga mga atlet nato. Once mo dayo sila sa laing lugar dito sa Europe o asa nga lugar na Japan ba, no, Thailand ba, muhatag sila duha ka bulan before sila modula, moadto sila dito mag-training sila dito. Nga naman, ilang gina-adjust ilang klima. Ang klima ba? O sinig bugnaw ding lugar dito, dis Pilipinas init. So mausab yun ang imong physical. Bot pasabot, dapat kumudula ka, anang adlaw na dapat 100% ka, condition ka. Mo nang mga atleta nato. Sang Olympics sad, ato sa dito. Mga gymnastic mag-tumbling-tumbling, magdagan-dagan ng uban, ang uban magboxing. Pila pa ka bulan nagpractice sila sa Pilipinas, sumad mo lupad sila dito, no? Mag-practice sila dito, ug ilang gina-adjust ilang kagalingon. Mo na ang patakaran as a player o Olympic player unsa makang klaseng giatinan nimo diha nga mga lagda. Po pasalamat ta dis Biblia, sumala pa no. So sama tas athlete pero ang tanan mudaog kung mulahotay ta. Lahotay. Kung diri sa uban na mga premyo, diri sa atong papangalagad sa spiritual na premyo, pero nakaingon diha, ang mulahotay maluwas. Bot pasabot no nga lahotay, bot pasabot no magkinaon sa man mga lagad kos Ginoo. Apan tan-aw nato ang mga butang unsay buhaton nato unsa papalagad sa Ginoo. Mao ba ito karon daghan na reliyon karon. Daghan na reliyon karon. Sumala pa rin no. How many religions are in the world? Year 2022. Pila daw? Kaya ang tao manggod, nasabtan sa uban, ang pare, ang pastor, o unsa mang klaseng magwali, nasabtan nila ang espiritual. So, ang gibuhat nila, nagtukod sila mga relihiyon. Kaya ito nilang espiritu, nasabtan nila ang tao, mamatay, ang physical, mubalik sa abog, ang espiritu nga nag-istorya sa inyo, munay mo atubang sa Ginoo. So, ang gibuhat nila, nagtukod sila mga simbahan. Karon, mangutana karon.
Year 2022, pila ka relihiyon ang natukod. Sumala pa ni Dr. Google.com, no? Abot mamakak balik kay computer man eh. Dili man gikuha nako. Sumala pa din, no? Sumala pa dire, according to some estimates, there are roughly 4,200 religions, churches, denomination, religious bodies nga adunay pagtuo. Adunay 4,200 ka relihiyon. Year 2022. Groups, tribes, cultures, movements, ultimate concerns which at some point in the future will be countless. Bisayon lang nato, no? Sumala sa pipila ka bana-bana sa pag-ihap, adunay halos 4,200 ka relihiyon, simbahan, denomination, relihiyoso, nga mga pundok, grupo sa pagtuo, tribo, kultura, kalihukan, o sa maabot nga uban. No? Nagkuha pag mga permit ang uban, nagtukod og independent church. Sarili niyang simbahan. Walay nag-sponsor. O kanong uban di na maihap. Study lang na, ha? Wala labot tong kuan katong nanas likod-likod na pahilit-hilit. Ang ilang naistudiyahan kana lang mga dagko nga simbahan. 4,200. Diritas Pilipinas, how many religions in Philippines? This Pilipinas nabilong ka tadiha. Tago man ta diri. Nabilong ka tadiha. Sumala pa niyo. Ang Pilipinas gibana-bana nga 85% nga Kristiyano. Kasagaran Romano Katoliko. 85% na, daghan yun sila. 10% nga Muslim o 5% nga ubang mga reliyon. O 5% na bilong tala. Lakip ang Buddhist nga reliyosong pagto nga mga insect o ang lumad. Nga animistic kong pagto nga pila ka mga tao nga nagkabukiran nga misukol sa 300 nga tuig nga kolonyal nga pagmando sa Espanya. Bitaw daghan may mo-claim mga relihiyon karon. No, kung pasultiyon nimo sila sila'y tama, di sad mabasol nimo kay malang teaching. O kini sang Muslim ingon sila'y tama. Ngano man ang dagdas relihiyon daw tungod daw ni Magellan ay sila historic. Ngano man kay isa mangon bisis nga sa mong balay na puno mo septic tank tama ba? So nagbayad kog 6,000 para pasuyop. Dalag ng truck. Tingala ko ang Muslim, gitagaan ko niya flyers ba? Butan, troll religions. Anas, kung basa sa nako, istorya mi. May istorya siya abot kay history. Abot kay Magellan, abot kay Lapu-Lapu, abot kay Dagoy, tanan. Mahay manultig yun. Ako, di man ko magiglalis. Mamina naman ko si Muha. Di man ko palaway nga tao. Isog lang ko sa pulpit, pero sa ingon personal na buutan ko kayo silbihan ta ka. Kaya nga naman, isog ko sa pulpit nga gunahon naman ko accountability. Nasad siya gibarugan. Tanong siya ni mo, nagilibros balik tagaan ko niya, tama sad. Kaya di man lang pwede mag-judge. Muna, tama, yun, bahala sila. Kaya isa-isa man ta, muatubang sa Ginoo. Di ba? So, atong makita, no, na ibang simbahan ko, lahig idea. Di ba? Matingala ko, ang akong simbahan nag-train sa kuha. Okay, may problema. Sana nakamit kog laing mga group sa simbahan, lain-lain sila idea. So akong gibuhat, adjust na lang ko. May ana day na. Di may problema. As long nalipay nimo ang Ginoo. Palakpakan ng Ginoo. Ano lang. So wala lang ko gi-enforce ang akong style. Para karon, yabag man ko, di mo ko kapog tingog. So, ang gibuhat na ko, nagsukod kong simbahan, uban sa tabang sino, uban sa conviction Ginoo. Medyo okay. Medyo okay. What? Nag-iong breakhawd mga tatong 12 disciple, may gibutang dito. Nagbasa kong Acts. So, medyo okay. Palongon pa na akong microphone, kaya bagyab-yab, maulaw ko sa tingog. Miabot ang panahon, gipadalas Ginoo mga disciple, no, mga youth sa ubang fellowship. Madugay, may ko nga dugay. Pastor, maluoy na dugay sa kuha, pastor, ako'y kanta na lang diha. Unsa may kanta yung siman mo na, di ko kami memorize sad. O si kanta, di. Danudas hindi siya yung kanta. So, dili reason kung unsang gift nimo makababag sa Ginoo. Kaya ang Ginoo provider sa tanan, no?
Number one, ayaw kahadlok kung mamastor ka. Kaya once nga gihimo kang pastor sa Ginoo, obligado sa Ginoo magpadalag tao nga atimanon nimo. Sometimes manggod mo iral ang atong unod. Pag ang imong sulog, ang imong disciple, imong youth mo bisitag lang simba nimo na nag-recruit sa pastor. So sa ako ka moabot ay kabalaka di ko mang-recruit. Tabangan ta ka. Kailahi man kong prinsipyo, lahi tag prinsipyo, importante lang malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Palakpan ang Ginoo. So balik ta sa tong topic karong. No? Balikon ko, kalimot og balik. Who will enter the kingdom of heaven? Kinsa tong makasulod sa gingharian sa langit. Amen. Na miingon nga ako'y tinod nga relihiyon ato na hisgutan with versikulo kay mosulti ta versikulo man gyud. James chapter 1 verse 26 to 27. James chapter 1 verse 26 to 27. Nana? Sumala pa din, no? Santiago. Sabi siya, kinsa kadtong nagunaw na nga siya relihiyoso nga wala siya pugni ang iyang dila, iyang gililimbungan, ang iyang kagalingon kasing-kasing ang reliyon ning tawana nahimong walay bili lamang. Kuha. Kung isa tong ang dila daw di mapugngan siyang kagalingon, pataka lag sulti, pataka lag libak, pataka lag panglutos og tao, useless labang ng relihiyon na. Ang relihiyon makatabang. May problema, kay dalom kas Ginoo. Pero mahimo dang useless ang tanan kung ikaw di ka kabalo mo pugong sa imong dila. Bot pasabot, ang relihiyon dili na i-reason makasulod ka sa langit. Kung dili, sa pagkinabuhi nimo nga malipay nimong Ginoo. Uban, pagpangaylo pasaylos Ginoo, o simbahon nimo sa Ginoo sa espiritu kamatunan. O sundo nimo ang sugo sa Biblia. Up to 27. English na ni. English, kuha. Pure religion undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction and keep himself unspotted from the world. Ang tinuod nga relihiyon, katong tao mingon nga, na sometimes ang tao manggod, dili makapangalagad sa Ginoo tungod sa relihiyon. Lahi man akong relihiyon, lahi man ang ilaha. Pero ang problema karon, kumusta sa imong pag-uban na ng relihiyon na nalipay bang Ginoo sa imong kinabuhi? Manaw? Kung gusto ka tinud nga relihiyon, o sige ngon diha, ang relihiyon nga puti ug walay buling sa tubangan sa Dios, ang amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug ang mga balo sa ilang mga kasakit ug ang pagbantay sa iyang kaugalingon nga walay buling sa kalibutan. Ang tinuod nga relihiyon walay nga putdi nga walay buling sa tubangan sa Dios. Kung gusto mo itag relihiyon, itag relihiyon anak, mutabang ka sa mga widow, mga kabus, muna tinuod nga relihiyon. Bot pasabot, ang Ginoo wala nagtan-aw og relihiyon. Ang tao lang nagtan-aw og relihiyon. Maabot ang Ginoo dis kalibutan, wala man redag relihiyon. Ang gidanan niya, ang kaluwasan nga ang tao sa dang nakasala makabalik diya siyang amahan og mga lagad sa Ginoo. Palakpakan ng Ginoo. Sabtan ba? Amen. Sumala pa dire. Lucas chapter 13 verse 25 to 27. Lucas 25 to 27. Kinibalik na nga bersikulo. Nganong balik man nga bersikulo? Sumala pa nila ang mga simbahan mangukaron God ang ginawali in times katapusan na. Na mga picture, na ang mga kalag asa padong sa imperno, mga na. Pero panghadlok, may problema na, okay na siya. In times. Muna daghay mga attenders simbahan, musimba sa mga church nga gusto sila sa in times nga topic. Dris atong topic foundation man kay unsa pagpangalagad sa Ginoo kay bag-o man ta. Alang walihan muna kung imperno. O pagpangalagad las Ginoo nagkaiwi-hiwi na gani. So, as a bag-o nga simbahan na ata sa foundation, unsaon yung pag-ugat sa pagpangalagad sa Ginoo masabtan nimo. Lucas chapter 13 verse 25-27,
Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo-Ginoo makasulod sa gingirian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan, nga tua sa langit, ni atong adlaw dagan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghilingin sa mga yawa og nahimog daghang mga milagro? Pinaagi sa imong ngalan, apan inon ko unya sila, wala ako makilakan yung mga makasala, pahawa kamo. Pangutana, kinsa may gisultian? Believer o unbeliever? Magtotoo o dili magtotoo? Ang gisultian ang mga magtotoo. Kita, ang pastor, mga nangalagads, Ginoo, tanan tagisulog, giwarningan na ta. Sometimes, sa kadagang relihiyon, daghan na mga interpreter sa Bible. Naiuban, mingon nga, naiubang simbahan, dili padalaon ang membro og Biblia. Dili pabason, kaya nga naman, basi mali daw ang pag-interpret. Naisimbahan na. Wa ko nag-judge, di ko yung mali ha. Tama sad, kaya basi mali dahi. O nasa ubang simbahan, kuan, ang ilang teaching laisad, kung muwali na sila pawalihon, ang pastor nila, pag muwali, tan-aon silang mga dagkong posisyon silang simbahan, unsay topic sing giwali, nga di makasakit kay brother ka sister. Nasina na, nga simbahan, dagko na. Wa ko na yung mali na. Kasi di kaayos tayo lang simbahan sad. O. Nasa uban sang simbahan sad, pawalihon ang mga kinsay mo barog diri sa pulpito, wala tanawa unsa iyang winalihan. Gwapo ba sa muwali? Gwapo ba sa mo interpret? Gwapo ba siya mo? Maay ba mo? Unsa mong klaseng nga wali iyang ibutang? Importante ang kasing-kasing ang gitanaw sa magwali. Naila lang simbahan sad. So lahi-lahi. So nasa ubang simbahan, no? Malanganin sila gwali kay mahadlok sila mo expound sa Bible. Basi daw kay matupas Biblia daw, di daw pwede kuhaan, di sad pwede dungagan. Kung mabasa siya sa Biblia, wala di kang basa lang ditso. Ana sinyo. Dili kay mo expound kay mahadlok siya sa tulubagon. Nasa mingon nga ang tinod Biblia King James. Dili nang ubang mga NIV, mga standard version ba na mga English. Kay ang King James doldo sa tinuod. Kay sumala pa nila ang tinod Biblia nasa Israel. Pag nag-interpret sa English, gi-interpret sa Bisaya, gi-interpret sa lahi-lahing interpretation. Ang tinood na dito na Greek word, mga Hebrews, mga word for word. Muna nga, lahi-lahi. Pero sila pag-careful, nganong ilam ng gibuhat, para lang ang tao makasulod sa Ginoo. Muna interpretation nila. Pero, muna interpretation nila, dili man na dautan. Importante lang, kung unsay gituko di mga simbahan, unsay mong pagdala simundan, importante makita ang righteousness sa panglagay sa pagpangino. Righteousness. Magi Panginoon. Ang 12 ka apostoles, wala nagsulti ang Ginoo unsay nililiyon nimo. Ang gisulti paglakaw mo sa kalibutan og paglakaw mo sa kalibutan og iwali nimo ang word of God og pamautismo kamo sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Sa Mateo na. Ang ubang relihiyon mubase sila sa Acts, kay ang mga disciple nagbautismo sa Acts sa pangalan ni Jesus. Isa lang ang gisgutan. Why problema na? Importante lang mabati sa tao sulod simbahan ang presensya sa ginupalang Panginoon. Amen. Klaro. Hallelujah. Sunod. Most people believe they will go to heaven when we die. Kasi ng mga tao manggod, mutuo sila nga ang tao mamatay, maadto sa langit. Mabito na ipangadji ang uban, kay makasudtog langit si Pedro si Juan. Ampuan para makasud sa langit. Mo nila pagtuo. Nasa uban nga membro sa simbahan, kontento na sad siya. Sa wali sa pastor o mga pare, kontento na siya. Kay ang wali sa ilang simbahan, padayon lang, maluwas ka. Mama na. Kontento na sila, kumpot na siya. So, mo na ingon nga Matthew 7:21, 22, 23, nag-warning ang matag-usa sa matag simbahan. Tibuok, kalibutan,
nga kita moatubang tas Ginoo. Dili bitbito nimo nga, oy si Pastor Jerome akong pastor, oy mao ni akong simbahan. Dili. Ang imong bitbiton, ang imong kagalingon moatubang kas Ginoo. Matthew 21:22-23. Mao na akong doctrine. Kumungutan ang doctrine ako. No? Dili ang tanan nagtawag Ginoo makasulod sa langit. Muna ingon nga ayaw padala sa mga temptatious kalibutan. Although matintal ta, barog, balik pangalagad sa Ginoo. Di ta perfecto. Why perfectong simbahan? Importante lang itudlo ang tama. Unsay nakabutas Biblia, mo itudlo sa simbahan. May palakpan Ginoo. Hago mga lagad sa Ginoo di kasud sa langit oy. Sige ingon diri oh. Hebrews chapter 4 verse 12. Hebrews chapter 4 verse 12. Sumara pa rin, no? For the word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Kanang yung kasing-kasing. Bisaya na to. Hebrews 4:12 natin. Kay ang pulong sa Dios buhi og maaptik og masait pa kay bisan unsang espada nga duhay sulab. Modulot kini hangtod sa kinhaladman sa kalag og sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan og ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha og hunahuna sa kasing-kasing sa tao. 13 padayon ta. Walay butang nga matago gikan sa Dios ang tanan dayag ug makita sa iyang mata ang kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Maghatag daw ta og lahi managkwinta-kwinta man gina. Oh. So lahi maghatag tag husay sa atong binuhatan. Daghay duha klaseng Bisaya da bil pili bil. Oh, ay nang kwinta nag-ihap man nagkwarta Oh. Husay sa atong binuhatan. Subot pasabot no, dayags Ginoo. Sometimes kita, ako bitaw sa tuwang pastor man ko, kisa may muwali sa kwento, ako may nagawali diri. Kasi Bobong nagawali, si Sister Linlin nagawali, no, mina ko silang wali. Mutanaw ko sa iyakong gipang post, balik ko na ko ilang wali. Mutanaw sa kugwali sa ubang pastor, makadungog sag ko. Dili malikayan, mawalis pastor, masakitan ka. Makasakit. Kaya nga naman, sumala pa sa Word of God sa Hebrews 4:12-13, ang pulong sa Diyos, hait pa sa espala nga duhay sulab, double bleed. Bot pasabot, kung makadungog kag mga Word of God, praise the Lord. Para sa imuha ka, nasakitan man ka, bot pasabot. Nasakitan man ka, nay butang nga ipaabot sa imuha. Pasalamati. Kaya kung mali man ang nagsulti sa imuha, ang Ginoo may manimalos. Ana na. Mudulot sa kalutahan. Grabe. Mo na ang matag simbahan karon magdebate na mag-isig depensa sila. Isig sakitay. Ngano man. Sakit yun ang word of God. Isig magdepensa. O kung butas Biblia, ang Biblia mo itong ang nagtinuod. Pabagaw man ana, magkumustahay, magsingil pangatawa lang. Sag nila, mo man ang style sa nila. Magdebate. Drita. Pagpalagad sa Ginoo. Mark chapter 10 verse 17-22. The rich young ruler. Gwapo niyang pangutana. O siya pangutana diha, unsa ang pagsulod sa langit daw. Good question. Marcos chapter 10 verse 17-22. Marcos 10:17-22. Gwapo no, yang question no common pangutana. Ang bata, pastora, unsa ang pagsulod sa langit? Kita nangalagad tas Ginoo unsa pagsulod sa langit? Unsa ingon na? Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tawo nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan og nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan nakong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Sa daan ang si Jesus Christ naglakaw-lakaw uban sa mga disciple, no? Kuyog-kuyog tong mga nagpanon,
Daghang kay mga tao ang dato pagkakita niya kay Jesus Christ sa layo, midagan in town og miluhod. Ginoo, unsay buhaton ako makasud ko sa langit? Tama, no? Even sa iyang pagkadato, pagkadunahan niya, iyang gipaubos ang iyang kagalingon. Tama. But pasabot, ano siya respeto sa Ginoo? Ano siya respeto kay Jesus Christ? Ano siya respeto nga isa siya sa Misaya sa sige panagna na nga manluwas ti kalibutan. Dato, natanan siya. Bright, potential, negosyante, natanan dato may gingos Biblia. May luhod siya, may atubang sa Ginoo. O sige niya, maayong magtutudlo unsa may kinahanglan na kung buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Wise nga pangutana. Unsay tubag? Singon diha. Atong sumpay ni. Sa 17, sa 18. Nangutana si Jesus kaniya, nganong mingon ka man nga ako maayo? Wala may maayo gawa sa Dios. Nahibalok ka sa mga sugo. Sige ngon. Ayaw pagpatay. Ayaw panapaw. Kanang immoral. Ayaw pangawat. Ayaw pagbutang-butang. Nang magmarites. Butang-butang mo na daw. Ayaw paglimbong. Kanang manglimbong kasi si katao. Tahura ang imong iamahan og inahan. O respetahon yun mo ang ginikanan. Muna ginikwal ni Jesus Christ. Kumplito na ni. Mitubag ang tao, ang dato. Magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanan, sugo, sukat pa sa akong pagka-batanon. Uy, nagdako din siya nga, kuhaan sa Ginoo kaila. Kabalo sa studlo ni Moses. Siguro, unsay gibuhaton simbahan, nagasuport siya. O unsay mga activities nga naitaw nga mga iktabang sa iyaha, tabahangan niya. Na! O sige ngayon diha. Atong sumpay ni. Mitutok si Jesus kaniya uban og ang gugma og minamulong. Usa ra ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Singon. Lakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos og maangkon mo ang bahanli sa langit. Unya balik nga ni og sunod kanako. Nakita ni Jesus ang kasing-kasing sa usa ka batanon nga dato. Subot pasabot no. Ang Ginoo gaday wa nagtan-aw sa imong pagkabuotan. Wala nagtan-aw ang Ginoo sa imong pagkamaghatagon. Matinibangon si tao. Ang gitan-aw sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Buot pasabot, luyo sa pagtabang sa dato sa mga tao na mga panggutong pagtagaan niya, ang mga tao nga nang sakit gitabang na tanan. Pero adunay ang nakita ni Jesus sa iyang kasing-kasing unsa man. Nahimo niyang priority ang butang sa kalibutan. Panahon nga sa unang panahon naman ang pagsimbas Ginoo, di ba? Naman sila adlaw igpapahulay. Ang adlaw si paghulay siguro ang dato may magibot tabang ko tanang gibuhat na niya. Tawhanon nga pagtabang o deep inside wala ni na priority ang bulaton sa Ginoo. Sa inyo niya, ibaligya ang imong tanang butang ug ihatag sa kabos og balik kanako. But pasabot no, naon tay mabuhat pa ang dato nga maganahan ang Ginoo nay nakababag mo tong mga butang sa kalibutan nga nagkontrol sa iya. Is makahatag sa 100% sa Ginoo, di sa kahatag 100% tungod nay mga butang nga nagunit niya nga malabaw pas Ginoo. Mo'y nakalami sa Ginoo ang tan-awon ang kasing-kasing. Kay kung tan-awon sa Ginoo ang potential sa tao lupig ta. Ang malangit ang mga dato. Oh, nga naman. Panahon na masunugan diya, padala lag bumbero. Oh. Padalon nagbaha diya, magpadala mga shelter, padagbangka. Panahon nga hospital nga nangitinga diya, kaya bayaran. Kita unsa may hatag nato? Wala. Muna ang Ginoo manggod per sa tanan. Datog mapobre pantay ta pag atubang sa Ginoo. Ang imong kasing-kasing gitan-aw sa Ginoo unsa ka tinud-anay nga mga lagad diya sa gitagam sa importansya. Panahon sa Domingo, panahon na ministeryo sa simbahan, nagsupport ka. Kay ang tao dili mabuhis tinapay lamang kundi matagpulong magula sa babasyon. Kinahanglan balance. Kung naningkamon ka Monday to Saturday, diskartes kinabuhi para mapakaon ang imong physical mga pangandoy sa kinabuhi. Panahon sa Domingo,
ipariti ang Ginoo. Palakpakan ang Ginoo. Glory to God. Amen. Sumala pa dire. Matthew chapter 6 verse 24. Matthew 6:24. Sumala pa no? Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. Kay mahitabo gayod nga ang iyang dumta ng usa ug ang usa iyang higugmaon. Adoy pagpili, no? Dili mahimo ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahimo gayud ang iyang dumta ng usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios og salapi. Bot pasabot ang salapi usa sa mga butang makababags Ginoo. Panahon Domingo musadline ka, panahon Domingo mag-overtime ka, kaya naman tungod sa financial nagkahikahos ka. Kung tanahon ni mo sa tawhanon, dili man na mali. Tawhanon ba? Pagkaon man na. Wa man ka nanulis. Wa man ka ng limbog tao. Pero ang pangutana na sa atubangan sa Ginoo, di mo na pwede. Kay sumala pa rin, no? Dili ka mo makaulipon sa Diyos ug sa salapi. Ado na kay opsyon. Tagay ang Ginoo og higayon sa imong kinabuhi. Matthew chapter 6, 19 to 21. Matthew chapter 6, 19 to 21. Sige ingon diha. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kagalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kagalingon didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakotkot nini og walay mga kawatan nga makakawat nini. Kay hain gani ang inyong bahandi ato usab ninyo ang inyong kasing-kasing. Once ang imong financial manubra sa imong kinabuhi, isa sa mga reason makakontrol na si muha. Dili tanan. Punay uban na kontrol. Kay hain gani ang inyong bahandi ato usab ang inyong kasing-kasing. So halos ang mga tao karon ma-professional kag dili ma-professional unsay klaseng pagkatao ka, financial isa sa mga weakness sa mga tao. Karon, what is the kingdom of heaven? Unsa man ning gingharian sa langit? Batong basahon niyo kapitan human. John chapter 18 verse 36. John 18:36. Juan chapter 18 verse 36. Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan na. Take note. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan na. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutan na, ang akong mga sakop magig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan na. Christian like Christ. Bot pasabot no, si Kristo iyang giila dili na iyang kalibutan. Kung iya pa daw ipag magwilga na unta magrally ba, wala ka concede. Jesus Christ, may concede man, may ato maglangit. O, may sunod din sa kalibutan. May ato siya langit, pero daghay tao na luwas. Isa ta. Palakpakan Ginoo. Nag-concede siya sa kalibutan, pero daghay mga tao miboto sa iya. Diba? Sumaingon niya, ang ako mga sakop makik-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan na. But pasabot, ang iya mga disciple wa niya tudluing nga manimalos. Wala niya tudluing nga ang mga disciple mo init. Wala sa nagrally nga itigom niya mga tao para lang iyang dipinsahan iyang kagalingon. Unsay ingos Ginoo, pasagdi lang. Unsay katumanan siyang amahan. Wala isa niyo, grabe pagpaubos. Mana ang pagpalagad sa Ginoo ay normal gyud na mo eskwela ka. Manarbaho ka, normal gyud na. Sakiton ka, problema sa normal ka na pa magkalibutan. O ingos Biblia, hunaw na nga temporal ka, di ka taga-kalibutan, taga-langit ta. Lahutay. Amen. Romans chapter 14 verse 17. Romans chapter 14 verse 17. Kaya ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom. O, ang pagkaon sa kalibutan na o pag-inom. Kundi pagkamatarong, pagigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Kristohanon ka, kinahanglan kag Espiritu Santong mugayad sa imong kinabuhi. Singon niya, kaya ang ginaharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom. Pisikal na ha? Kundi dili pagkamatarong, subot-sabot kinahanglan tag pagkamatarong. Bunga na sa
pagpangalagad ni mus Ginoo. Dili reason malangit ka tungod sa pagpangamatarong. Nahimong matarong ang tao tungod bunga na sa kay nangalagad sa Ginoo. Nakaila kay Jesus. Colossians chapter 1 verse 13. Colosas Bisaya. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangit o gidala ngadto sa ginghiraan sa iyang higugmang anak nga maoy naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangit o gidala ngadto sa ginghiraan sa iyang higugmang anak gitubos ta Jesus Christ. Pinadayag chapter 1 verse 9. Giyon siya ni Juan, pinadayag chapter 1 verse 9. Ako si Juan nga inyo igsoon og ingon nga sumusunod ni Hesus, nakig-ambit kaninyo sa mapailobong paglahutay sa mga pag-antos. Nadyo'y paglahutay og pag-antos nga binangat kanila nga sakop sa ginaa sa Dios. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos tungod kay gisangyaw ko man ang pulong sa Dios og ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Nadyo'y pag-antos. No, normal yun as testuhanon nga na'y pag-antos. Kung testuhanon ka nga walay pag-antos, nakisabay-sabay ka sa kalibutan. Kung di ka mo sabay sa kalibutan, ana ang pag-antos, biyay-biyay, tamayon ka. 2 Peter chapter 1 verse 10 to 11, hapit na yun. Busa mga igsoon, paningkamuti, gayod nga magkamatunan, busa may nga igsoon paningkamot nga gayod nga kamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag og magkapini sa Dios. Kung buhaton ninyo kini dili gayud kamo mapukan. Mahimo kang matinud-anon sa pagkatinawag. Kung gitawag ang Jesus Christ, mahimo kang matinud-anon. Sunod, no? Ato lang taon niyo. Dita sa John chapter 12 verse 42-43. John 12:42-43. Gisulti kini ni Isaiah kay nakita man niya ang himaya ni Hesus og nagsulti mahitungod sa kaniya. Bisan pa niini daghang kadagkuan sa mga Hudyo mito kang Hesus apan tungod sa mapresyo wala siya magpaila niini aron dili siya palagpoton gikan sa sinuga. Gipalabin nila nga daygon sila sa mga to kaysa daygon sila sa Dios. So ato nakita diri no nakabutang sa Biblia ang mga Hudyo nakaila kay Jesus Christ. Ang mga patay, iyang banhaon. Ang mga buta, iyang makakita. Ang mga pungkol o mga bakol, makalakaw. Nakita na nila. Nagsunod-sunod sila kay Ginoong Hesus. Sa dihang daghan ang mga tao nag-alirong, ilang gidinilay si Jesus Christ. So sama na karon Kristohanon ta. Panahon mo, ato tagsimbahan, ikaulaw na to. Ang pagpalagad. Nagay gusto ko, maulaw, mayroon ka masimba ta diha, maulaw ko pastor, kasi kasulti silingan. Kaya nga naman, ano na yung mga butang iyang gitago siyang kugalingon. Pumanita mo, ang mga Hudyo, iyang gikaulaw si Jesus Christ. Tungod sa mga Parisiyo, og hadlok sila palagpotong palayason silang lugar. Okay lang pastor, kung imong simbahan dito sa layo, hindi ko makitas kasilinganan, kay sawayon ko nila, di ko ganahan. Na yung mga reason, nahitabo ni kaniadto kay Jesus Christ. How much more kita nangalagad sa Ginoo mo bati ta ni ana. Dayon ta. Sige na. John chapter 8 30-32. Daghang mito kang Hesus, John chapter 8 verse 30-32. Daghan ang mito kang Hesus human niya isulti kini mga butang busa mingon si Hesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumanon ninyo ang inyong pagtulunan tinud gayud nga kamo ako mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag ninyo kagawasan. Bot pasabot tumanon nimo ang kasuguan kani ni Ginoong Hesus mo na maghatag nimo kagawasan. Unsa may klaseng katumanan? Ngayon ni Jesus ato basa Galatia chapter 5 verse 19 to 21. Galatia chapter 5 19 to 21 nay uban di ganahan ini nga bersikulo. Halos wala ginabasa sa simbahan kay hadlok sila nay malain lagi. Galatians chapter 5 19 to 21. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Tikno ta, apil na ko ini. Tawhanong kitaw pamanta. Mubati patag kasakit. Mubati tag pilyor. Mubati tag pakyas. Sayon kay pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Makita kini diha sa layong pakighilawas, hugaw og hilas sa mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos og
sa pagpamarang. Na pare pagpamarang karon dai. No, makita usab kini sa pag dinumtanay, dumot. May ubos di ka kablong pasaylo. Ako miagi ko pagdumot oy, punawaan sa doy. Ala nga magdumot ko lain sa paminawon oy. Kaya nangalagad ta sino nag-ambot tas gini magdumot tag kuha na to mga tao. Makita usab kini sa pag dinumtanay, pagbingkil-bingkil. Oh, na bingkil-bingkil. Halos dan simbahan na bingkil-bingkil. Malikaya na mga miyembro simbahan mag-away-away. Mga kasina sa kapungot dali na masuko. Praise the Lord, hallelujah simbahan kanta pag mga worship song. Makita ka pastor, hallelujah pastor, amen kay pastor. Pag sa balay high blood kayo. Di makita ang tinod nga pagpalagad sa Ginoo. Isog kaayo. So sa simbahan, hallelujah, nabliss ko pastor si Muwali. Praise the Lord, tagasod pero maayog silutian. Pag abot sa balay, haring gangis. Di makita ang pagpalagad sa Ginoo. Sige yun dire. Kahakog, pagkabahin-bahin na division. Di kumudulan ng tawhanan na kay Bahog Ilok. No. Adi, uganan bayhanan na kay kayo, kanang maglag. Kuan kayo, kanang laway kayo. Na division. O sila ni pagkamasinahon. O na yung pagkasinahon. Masinasina ba? Di malikanis tao pagkamasinahon. Pagkapalahubog. Oh, naman ay diri ay mag-inom man yung Christian, mag-inom pa. Ganun mainom man ka. Muna daghay maglagot sa kuha kay mangdaot daw ko. Daot na yung Biblia mo na. Basi yung Bible, wala na gilasya. Nang basi Genesis, tumalakay ra ko na. Nasamot na diha kay 10 Commandments. Lamnas Biblia. O, saan yun diha, oh? Pagkapalahubog, ay, pastor, mo ko nagubog, pastor, inom lang ko. So good man na diha. Ang tao may katagbawan, mo segunda man yun na. Oh, di man ko mangaway, pastor. Oh, naman yun man kainom manggo, tingala ka buot. Ano ko'y kaila ka bulbit sa una, professional, accounting graduate eh. Buotan, as in buotan yun. Gwapong tao, dagang pa'y makras niya. Responsible, kaya mga mangod, pa-eskwila niya. One day, nahubog siya. Nag-ininsik na din, mag-ininsik mahubog, no? So, tinuod yung insik. Kaya gano'n, kaya mga tanan ko sa mga insik, tama may ang panulti. Asa sa kakaton sa ana, mag-ininsik. Nasa uban, mag-in-English. Kung tama sa grammar, no? Tama sa, nadyo espiritu ng inom-inom lagi. Kaya kung uyuan sa una, mahubog, tinod na ba? Baka nga, mahubog, mga tao, lalimang ka ha, once mag-inom, tawago lang yun na siya, si Tuyo, gusto sila maganog ininsik. Di na ingon, tawaga to si Kuan, kay Kuan to kusog ka, tawaga to kay kusog to mubangka. Ato to hubugon, kay makalimot, mubangka, mambugiro ba, magpolitiko, mubangka. Tawaga to siya, kay may tingog, may kantahon na to, lahi. Di good to mo gasto. Ay, palahubog lang kayo, buwagan ba sa asawa gani. Kuhaon siya, kay gusto sa makadungog ininsik. Tinuod yung insik, kay may makadungog insik sad nga, tinuod sad. Nasi kailasan ako sa una, nga buutan yun sin, responsible, yung mga mangod mo, sila may lalaki, mangod yung babay, pa-eskwila, buutan yun, kaubag ka bolbit mo. One day, nahubog lagi ko na milk di, nag-in-English naman sa ko, wao kalahutay, oy, ito na may English na ako, no, yes, o maybe. Wa ko kalahutay, nag-in-English, English mo naman, nangatawa akong kabolbit, mau na siya mahubog, mag-in-English. Siyang professional siguro yan, no? Bright siya ba, makalimot siya, mag-in-English na. Mas kuyaw akong uyuan, oy, in-insik, kuyaw yun to. Tawagon lagi kay mag-ininsik. Manayaban, minong pastor, inom si Jesus Christ. Amo nilang reason. Sige lang. Nagabot ang tanaw ni mong tama na, mabot ang panahon na matubanggas Ginoo, ikaw mo justify sa Ginoo ana. Kaya ako i-justify ni mo ana, mo man kung mali na. Pero sa imong tama, ako mahimo. Di mo ka judge. One day matubanggas Ginoo. Pagka masinahon, pagkapalahubog, pagka maturyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa, pasidanan ko kamo karon sama sa akong gihimo kanadto. Ang magbuhat nini mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. O sumong kayo na. Ang magbuhat nini mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Kung mo justify ka nga okay lang mo inom, ikaw na bahala na. Ikaw na bahala na, ikaw mo justify sa Ginoo makasulod ka sa langit. 2 Timothy chapter 1 verse 7 hangtod sa 9. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatog talawan.
Bot pasabot, sa diha nangalagad kas Ginoo, adunay Espiritu Santo nimo isug. Di ka mahadlok kay sister ka brother. Di ka mahadlok nga palagputon ka simbahan. Di ka mahadlok na musulti sa imo nga na mo comment sa imo diha. Ay kahadlok mahadlok man ka. Wag ito nahadlok man disciple gipamatay gipanitan pa. Nakatuwad gipanitan pa buhi pa. O kaning atua comment lang hikog dayon. Well, pasag din na sila. O di man mo yung napakaon sa tuwa ang Ginoo may nagprovide sa tanan. Sige diha. Kaya ang Espiritu sa gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanako talawan. Kundi naghatag kanato gahom o gugma o pagpugong sa kaugalingon. Kristohanon ka dapat pugon nimo ang butang sa kalibutan. Busa ayaw ka ulo sa pagsaksi alang sa atong Ginoo og kanako nga iyang binilanggo. Pakig-ambit hinuon sa mga pag-antos tungod sa maayong balita sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Nadyoy pag-antos ha? Nadyoy pag-antos may exempted ini, nadyoy pag-antos pangalagad sa Ginoo. Next, okay? Last na ni. Pakig-ambit hinuon sa pag-antos, pakig-ambit musabay ka sa pag-antos tungod sa maayong balita sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Unsay nakabutas Biblia nga nga bawal ayaw buhata. Giluwas kita niya og gipili aron mahimong katawhan niya dili tungod sa atong nabuhat kundi tungod sa iyang kaugalingong tuyo og grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdanan. Last, who will enter the kingdom of heaven? So, karon mandok ang tanan, piyong ang mata. So, mag-ampo ko. Father God, salamat sa imong pabor, salamat sa imong pulong nga nawali